sa atong unang pagbasa, gipang priso sila si San Pedro o si Juan tungod kay nakahimo sila pagsangyaw o mga katingalahang buhat nga gisupak sa mga leaders, sa mga pari o sa mga Hudiyo. Apan daghan sila nakabig, mga 5,000 ka bag-ong mga converts, mga magtotoo. Sa ato sang ebanghelyo, wa sila'y kuha tibok adlaw, tibok gabi nga nangisda, pero pagkabuntag na, sidlak ng adlaw, giingnan sila ni Jesus nga itaktak ang inyong pukot dapit tuo og nakakuha sila daghan kaayo. Niya sa atong salmo, ang atong tubag, ang bato sa to nagisalikway sa mga magtotoo na himong uluhang bato sa kadto. Unsa may relasyon ining tulo? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Daghan og relasyon. Ang usa sa mga relasyon ani kana bang dili nato ganahan nga sitwasyon, pasabot dili nato ganahan nga klases bato kung mag-riprap ta or magtukod tag building na magitay ilabay nga bato kay way kapuslanan, dili haom. Kana di ay mga way kapuslanan para nato mao di na ang gamiton sa Ginoo nga panahon or paagi aron masinati nato ang katumanan sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Unsa man gyud atong pangandoy sa kinabuhi, lain-lain, pero ang pinaka tumong maora gyud nga malipay ta. Sige, pangutan-an na imong tupad, lingi ing na malipayon karon. Ana. Nyagwa gani siya malipay, pasabot naa siya'y pangandoy nga wa niya makuha. Naay pangandoy ba nga wa nimo makabot? Bisag unsa pa ka successful, doon na gitay sense of failures. Doon na gitay mga panginahanglan nga wa nato murag napakyas ta ba? Bisag ako din kaning pagpamaligyag slots, bay-ubay magitaghalin. Ang ubang pari mo ingon man dayong grabihan ni mo halin padir daghana ana paspas man kayo, pero ako sa akong bahin kay naamang ko'y target unta nga mao ni ang mahalin, di man mo abot, murag na sense of failure ba sa akong expectations. Nya unsaon man nato pagsulbad kaning ato mga failures, kana bang murag wa nimo makuha nga mga pangandoy, ayaw na siya kuha pinaagis imong paningkamot, imong personal. Kabuuta na sunda ang pulong sa Ginoo. Kaya ang Ginoo naagid siya isulti nato kada dato pangandoy og usa ka butang dinhis kalibutan. Ngandoy kag healing, naay pamaagi ang Ginoo saon ka pag-heal. Lain-lain ang paagi. Kita kopya-kopya man kuning ato kasagaran. Na-healed siya kay ni dagkot og blow nga kandila. Dagkot sa kag blow ang kandila. Basig ang iya blow to, ang imo yellow. Di ba? Naiuban ingon, hala, nadato siya kay nakabana og saan tawagan na sa term karon afam. Oo, anana. Basig ang imong makadato nimo mamana kag adik. Di ba? Wa ka kahibaw ba? Ang kahala, ganing nipasar siya sa board exam kay nagnobina siya ni Santo Niño, siyam ka adlaw. Basig ang imong makapapasar nimo ang nobina nimong San Vicente. Di ba? Nya ni absent pa ka dire, hagbong ka ni sunod bang katong usa. Mao na ang mga mananagat, sila San Pedro, siya managat ko, pulong tong San Pedro. Nya tukma jud kaayo sa oras kay gabii. Ana, nya dito pagid sila sa laod. Pulong to ni
Pedro nya ningon sa danguban, kuyog mi kani daghantag kuha ani kay kanis Pedro kuan man ni eksperto maning mananagat. Oy, tibok gabi wagi kuha, wagi sila kuha. Pero pag abot na nga nisidlak ng adlaw nga dili na gid na angayan nga ipanagat, labi na gyud kay 90 metros ra sila, mga ingon ani anhara kuto ba ng stage nato tingali. Amo ba na 90 metros ba na diha di o sobra pangantog jutay. Basta ingon ana dool na kayo sa baybayon. Unsa may makuha nimo diha, bulinaw. Di ba? Og na pay bulinaw. Oy, pag-ingon yung Hesus, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa kayan. Gisunod na nila. Way daghang pangutana. Pastilan, di sila hapit kadaog pagbira sa kuanay. Anang ilang kuha? 14 dagkuas isda. Pila to kabo? Usa ka gatos og kalim-an og tulo ka buok. Pila man na sa in English? Usa ka gatos og kalim-an og tulo. Basig di mo ka maong ihapa na. 100 pila? 153. Nag-ihap yun. Nagi-specific number. Pasabot, tinuod itong nahitabo. Kay na may specific number. Yang anong nahitabo to? Kay nagsunod sa pulong ni Hesus. Nang litan ron, nangandoy kag kalinaw sa inyong pamilya. Nya. Sa may pulong ni Hesus. Higugmaa ang imong kaaway. Nga nag-away mo sa imong bana. Nasa man iguli ni mo karon, sa imong buhaton. Imo higugmaon o imong awayon? O himo higugmaon. O niya kay imong bana gitamparos man noong ka. Imo manggilambing-lambing nya imong bana suko man kay nimo gitamparos man ka unsa may imong buhaton? Mubaw sa kagtamparos, ingon sa kagam, ikang panuaya ka, nisugod na gani kong higugma ni mo, nya karon mo ni mong buhaton. Ana, ang sa may gingon ni Kristo, kung tamparoson imong tuong aping or pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Oh, di mo na imong buhaton. Awa, di ba iksunod imong simba din lagom kay kagnaw? Pero, ang inyong pamilya, malinaon. Wa naman mo mag-away, lagom lang imong naong. O, di ba? Okay na, dili. O, magbuot day mo, og ang paagi nga makabot ang kalinaw, pinaagis paglagom sa kong naong. Kung sa may kalainan, anak, pinaagi og magkinihaay ta. Nya kunuhay, maghusay ta dito sa barangay, o maghusay ta dito sa korte. Nya iniguman, inigdaog, malinaw na ka, kinidaog na ka. Ambot lang. Oy, lahi kayo. Namang ganin i-text na ako, pader. Hapit namin mo 40 katuig sa among kaminyoon, wagid mi kasal. Nya, karon pa ko nakaamgo, pader, ngangil adin among gibuhat. Pwede magpakasal? Oh, ina, nadutlan yun ba? Pila na kato siya ka, buwan sigig paminaw. Wagid usab. Karon, nausab na. Naku, sige, sure kayo. Ako dahil itagaag number sa atong sekretary. Sige, haron ma-advisean kag unsay maing buhaton kay ay na ni, padung nakaslangit ani. So, ako isipari, sige ra kog sulti diri nga mauni kuwang. Uy, gabi sa atong teachers night, gabi porting nindota murag way hunong atong baog nga ba nga dita katuo kadig yung mga teachers mga medyo kay ni sila ato silang pakpakan mga teachers be. Salamat kayo teachers sa atong Arcilo, Simeon Ayuda, Santa Cruz, San Roque, Lataban ug Tablang ang mga eskwelahan elementary ug high school. Grabe kayo ang ilang performance kagabi mga alas 11 na may sa gabi na human pero lingaw kayo no. Karong gabi ato ko na obserbahan kuha naman
given naman ni nga daghan sa talented nato aning amateur. Doon na say tawag ng tanghalan rong gabi. Ana padanaw di ha, tawag ng tanghalan. Nya ini kasabado akan na mo nindot baile sa tibuok parokya. So kamo mga bailerina nga mga tiwasonon ani mo dinhi kay basig last year na lang ni ninyo. Nya nasiningon ako pader ug mo anhi mi minyo mami pader unya napa kay mukuha na mo ani ug mulingkod mi diha nako aron siguro na imukuha daday inyong bana siguro gina nagi mukuha ninyo ana. Nya nasayuban mauwaw man ko pader kay mga batan-on ba uwaw mi pader oy wa man gud mi maana na ikapikapon ta ba na sa publiko kanang magbayle mo hikap ya kuno nang laki mo kupot man na nako ay sayon ra na daday inyong uyab. Ang inyong uyab dada dire mao na inyong parisan. Pero kamong mo kandidata, kamong mulingko dito, siguro asad nga dispose mo ana anang baile. Pero wa gyud mo di mo dispose dada inyong uyab, di ba nindot kay na mo baile. Di ba? Ngani akong kuyawan og mutik sad ang Madrid. Ako pa der pwede sa kumulingko diha. Ayaw na ter kay exclusive na taan na ter. Nga baile kay dili man gud laway ning baile, dili laway ba dili pareha ng disco nga usahay hapit wa nay mga sinina nya mga hubog sad kay mga naong nya ang sinayawan kana bitang warat na kaistanan ba dili ni pagkriticize sa magdisco pero ipahilo na ka nato nga dili kayo ba kalingawan pagsaulog pagsayaw padong sa Ginoo nindot man na siya. Pero og butangan na nato yawanon nga mga hunahuna og pamaagi ngilad na mo na magsunod gitas pulong sa Ginoo kay maunay gusto ni Kristo. Kada niya sulti mahimog yung mapuslanon sa atong kinabuhi. Kanilang atong gibuhat dinhi sa pag kanang ang desisyon nila ni Cafe o Brad Titing siyang pamilya ang ilang balay diha atong bayran o niya gubon pagkalisura ato pertigyong para nako di ko ka-imagine ba nga naay ato dinhing pamilya nga mo tugot ingon ana pero ila yung gisulti ila yung gibuhat ato sang paningkamutan nga ato ning buhaton bahalag murag imposible pero karon nga mauna na roy sitwasyon dia tanawa unsay kahimtang ron dia nindot ba tanawon murag dili ka bayran sa tingali og sapi ang nahitabo nga beauty o kanang pagkapahiluna ba sa atong simbahan o sa atong kumbento pagkaninduta so basta mosunod lang tas kabubutos Ginoo bisag usay maghilak ta nindot kina siya resulta pero mosupak tas Ginoo bisag magkatawa pa ta mo resulta ginagkadautan wa gitay kuha mo na ang wa nato ganahi pero ipagustos Ginoo atong sundon mabungahon o mapuslanon gina sa atong kinabuhi uban ni San Vicente Ferrer ato ng paningkamutan pagtuban matag adlaw manindog ta para sa atong nobina.